O karon mga kapuso, sa Zamboanga City, atong sayron ang katikaran sa pagsugod sa pagboto karong adlaw alang sa Barangay ug SK Elections 2023. Atong makauban si Krisa Dapitan live sa Tetuan Central School. Krisa? Yes, Kent, eksaktong alas 7 kaganiya sa buntag, giablihan na ang tunghaan dinhi sa Tetuan Central School sa Zamboanga City kung diin pipila na ka mga botante ang nangabot aron mo botar. Apan una nang gipasulod ang mga senior citizen. Gani matud sa akong mga nakastorya kaganiha, Kent, no, alas 5 pa lang sa kadlawon nagsugod na sila og linya aron lang makabotar, una sila musulod sa ilang mga trabaho. Sa karon nagsugod na ang pipila kanila sa pagboto ug padayon gihapon ang pagdagsa sa mga botante. Gilauman gayud kini, ilabi pa nga kini ang usa sa largest polling center sa syudad. Wala sab angay kabalaka tungod kamatikdan ang hugot sab ga seguridad nga ginapatuman sa lugar kung diin aniya ang presensya sa kapulisan ug kasundaluhan. Kent, sa akong gibarugan karon o dinhi mismo sa covered court sa Tetuan Central School, makita ninyo sa akong likuran nga adunay daghan gayud no dinhi nakabutang ang voters assistance desk kung diin sagad sa mga nanginahanglan og assistance ang mga senior citizen nga kinahanglan og kanang assistance gan no kung asang ilahang precinct number. Kent, pahimangno sa COMELEC no nga hangtod alas 3 lang sa hapon ang voting ug kung pwede magdala mo og kodigo aron dili na ta malangay sa pagboto. Mao sa kini ang latest dinhi sa Zamboanga City. Balik kanimo, Kent. Daghang salamat, Krisa, ug maayong buntag sa inyo diha.